Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Achilles. Buwigo! Mamatay ka, Achilles! Arwa na sa gabal sa kong tiyan! Ano naman ang Maminda? Tabang, Jeric! Tabang! Buhay si Achilles! Kung dili mo buhay, bubuhan ka ng binditadong tubig! Dili dahil! Unsay nahitabo? Naunsa ka, Achilles? Ma'am, ikaw na na! Ako, Jeric. Kay nga, no? Kanina, dili ikaw ang diya sa suod sa imong lawas. Si Madam Doria, nagkasuod kanina sa imong lawas, Ma'am Hilda. Muna tinawad, Ma'am. Unsa kang singgit? Ha? Nagkasuod kanina sa lawas ni Ma'am Hilda, ang yawa nga si Doria at Ilanazil. Muna, ti. Pasensya ka na, Lianazil. Huwag ko'y kalibutan kung unsay nahitabo na ako. Nakasabot ni mo si Lanazil, Ma'am? Basta si Achilles, ma'am. Nagduda naman ko kanina nga may kalabutan sa imong kahintang si Madam Doria. Kung pwede pa lang, gipatay na unta na ni Agwa. Wa na untay magsamok-samok pa nato. Nga dili man siya pwedeng patyo ni Agwa. Tungod ti dili tuyo ni Agwa ang pagkutog kinabuhi sa tao. Magkasasaman siya, uway sa... Kadiyat lang ha. Excuse na ninyo. Hello? Liana Zilkay, ni naman sa airport. Airport diha sa Singapore? Sa ato na, ni Anami. Unsa? Hala, uy, kadako naman dahil sa imong tiyan, Sandra. Pila na nakabuhan? 8 na. Hala, sa sunod buwan, mga anak ka na. Uy, nganong nanuroy pa man yun ta, uy? Ito na lang utata sa inyong gipuyan. Ay, may gusto sa imong amiga nga dadon kag pangaon sa gawas. Uy, Ngano, di ko nakagusto. Gumingaw na ko sa pagkaon dinis ato, day no? Pero nganong ikaw ra mag-usal yan na sel? Ay, maday si Agwa o si Achilles. dili siya makabiya ni Ma'am Hilda, Sir Divino. Gusto di ay. Naunsa tas Ma'am Hilda? Naa sa iyang lawas karon nagpuyo si Doria. Unsa? Nganong wa nam lang napatya ni Agwa? Dili makahimo si Agwa, sir. Nganong di man ha? Si Doria dagan nagbiktima. Mga inosente pa. Unya di na hinuon niya patyon. Makalapas siya sa kasuguan. At sir man ay, di na maayo. Kinahanglan nga patyon niya si Doria aron wa na isakop ang yawa nga naglaroy-laroy dinis kalibutan. Dili mawagta mga sakop ni Satanas din sa kalibutan, Jeric. Ano man? Kung patay na dahil si Doria, yun sa pamaylain. Bisan buhi pa si Doria. Nailaghan sa itong palibot, Jeric. Lahi lang ilang tubong. Wag ko makasabot, Achilles. Kana mga tao nga nas kagamanan. Ang uban na parehas akong giingon. Malampusong nga nangawkaw sa padudlanan sa atong gobyerno. Kana sila. Mga tao ng gigawngan ni Satanas. Mga yawa na sila. Kana mga tulisan, mga kriminal. Yawa nagbando na nila. Huwag ka na. Kayo asla mo salig sa Diyos. Ang ilang kalihukan matag-adlaw. Wa nila ipahinungod sa Diyos. Sa ito magkagagahom. Ang ilang yun na. Ang ilang kaugalingong katagbawan sa mga material ng mga butang. Nalimot sila sa espiritual. Mga aspito sa tao. Unya, naman lagi mga dato kayo nga, dago kayo ipang-donate sa simbahan. Diyan na kutob. Tapaw na. Di na doon sa kasing-kasing. At dili may noon tanan. Pero ang uban, pagkitang tao lang. Anong inon niya, Diyos nun sila. Pero kana, tabon lang sa dautan lang mga binuhatan. Nalimot ka ni Madam Doria o ni Sir Divino? Oo, di ay isa. Uy, kasi may nagamit sa auto ni Ma'am? Ma'am! Wata ko, ma'am! Wata ko! Oh, Si ma'am ko na Achilles. Dali, adiyo na to si Nemiroy.
Ambot ba tong ma'am eh? Wag ko makasabot. Nanaog lang ko kadyot. Kay gitapuhan ako ang bildo. Unsa ba nga? May panos may hinuon siya sa akong lugar. O tuwa, may pasirit. Dili ka lang, Jeric. Pawan ako, Achilles. Yan ka lang. O ikaw pa siya ni Miroy. Si ma'am, baka to. Unsa? Tanawon ta siya ang kwarto. Kung tuwa ba siya? Tana. Ma'am? Ma'am! Naka diha, ma'am? Oh, abliman. Oy! Siya gid ay, kay wa man siya din eh. Ato ni ron may bawaan ni Achilles. Ito na siya kinang Mamilda. Asam ka siya paingon. Sundan ko lang siya. Nahibaw kung nagsunod ka na ako, Agwa. Pero may buhaton ko. Aron dili ka makapadayon sa pagsunod na ako. Oh! Galit siyang nawa. Dili mahimo. Kinala makitaan ko siya pagbalik. Tanawon ko siya sa kung nauna. Oh! Oh! Sila si Upo ug si Puri ako nakita. Ug naa si Doria. Siya di ka nang talikod. Nagigsulti sa duha. Oh! Galit ang nawa si Doria. Dili ko magkampiyansa ini. Gawas kayang gigamit ang lawas si Mamilda. Yes, ang gigamit ang duha. Ang duha niya katao. Panidaan ko sila si Opo. Ay, abi na kog nadlok ang agwa. Maong di ka na mutuman sa bisan unsay mando ni Madam Doria. Abi siya bitaw na ko kung ingon sa ba ng imong buhaton. Pero mituman mo lagi ka. Bitaw. Oy. Katawa. Unsaon? Kwarta man god. Ako pa. Niya mo katawa na ka. Alangan, kwarta no gud na. Ay, kakwarta na tawa. Alam biya tay Wala kwarta. Asa ko kita ko sa klibo. Mao na. Diya lang sa pagpamasa o siminto. So sa kadlaw, construction. Construction Kuya ka na. na. Mao gud. Sige na ay. Tana. Dali na, di na ta maglangan. Pangitaon tanang tao ngayon pabuhaton sa usa kuno ka higanting aquarium. Tuwa na sila si Upo ug si Puri. Ako silang sundan. Kanindot ko din Sandra. Usa di ay ka resort ang inyong puy-an karon? Oh, kay di man gusto sa Divino nga ato sa kondo kay basin ko noog sa muko na sabing Doria. Ninduta good. Ninduta din oy. Swimming pool para sa mga bata dito, unya sa pikas para sa mga dagko. Unya ang taas ining building kondo. All yan Azel. Ug time pa. Tanaw ko na kikasulting Divino. Si Ma'am Hilda? Ingon ka kay nagluyas Ma'am Hilda. Bitaw. Naalaki ko yung mga bata oh. Napaingon din si Divino oh. Iya si Ma'am Hilda, kuyog sa mga bata sa sagupanan. Nag-field trip kuno sila. Lagsik maligi si Ma'am Hilda, liyan na sila. Maunay gikalibgan ko. Dito pa man na siya kanina sa bahay. Kadiyo tawagon ko si Achilles. Murag nagduda ko ini da. Unsa? Niya si Ma'am Hilda sa resort. May kuyog ng mga bata sa sagupanan kay nag-field trip kuno. Dili na si Mamilda. Unsa? Tugutan na. Ganawas ka na ni Mamilda. Pero, ang narusol siya lawas. Mao si Doria. Agwa, pagdali, ari dayon diri. Unsa may nahitabo? Wa pay nahita po. Pero tungod sa imong giingon, kalit kong gikulbaan. Kung tinuod man nga si Doria ang naaron sa lawas ni Ma'am Hilda, kuya kung may buhaton siya sa mga bata, maong dali dayon diri. Asan yung Dapito? Karon, magpagkabata ko. Ano maapil ko nila? Achilles! Karon, si Achilles ko. Ato na ko sa atelier na sil.
kumusta ang hero, ha? Shh! Ay, pagsaba, sir. Divino, naibaw ka na ba ya, ha? Sorry. Ari, Zada? Day, naunsa ka? Kalit nga ni sakit ang akong tiyan. Ha? Basig mga anak ka na, ate. Tana sa taas, basig gikapoy ka lang. Lian Asil, o unsa man mo uban mo na mo sa taas? Ani lang una mo din eh. Ani lang una mo din si Achilles, sir. Papawayan na siya Ate Sandra, si Divino. Day, okay lang ka nga ani lang sa mo din Ayaw ka balakan ako. Ikaw ipahuway na. Kaya nahago kag maayo ron sa atong suroy. Tingali sa... Sige, ate sa miday, ha? Sige. Di na mo ha. Kung gusto mong wadto sa among unit ni Sandra, naibaw ka na Lian Asil kung asa ming dapitan. Apas lang niya mo ha. Okay, sir. Dali na, darling. Dali, inay. Nakakita ka na ni Ma'am Hilda, Achilles. Oh, Kadakang bata nga iyang kauban, ha? Usa ka bahas na dako. bantayan ko na yung mga lihok. Bantayan ko siya. Achilles, mainit ko ang tubig sa swimming pool. Mangita kong dapit nga, di ko na makita. Ako pagkausap. Okay, di na may mahibaw sila. Nga ako, maunta akong tubig. Bahala ka. Sige na, bahala na lang. Achilles, dagka na ang namatay sa kalit kapag bukas sa tubig sa swimming pool. Pero, ate, naa sila. Imong palabiho nagkahalok ka makitaan ka. Dili, ate. Unya, o sa pagibaakot mo. Achilles, maluoy ka sa mga tao, ilabi na sa mga bata. O sa man, ikaw ka lang magtinanaw din, ha? Dili, ate. Luwasan ko mga tao. Aqua! Karon, hibawan kong tubig ang akong kaugalingon. Pabugnaon ko ng bukal nga tubig. Buanga, gibasol na hinuon si Achilles sa mga tao. Napa sa TV si Achilles Direct? Wala na. Human na. Oy! Wa man dayon ka manawag! Nag-atang ka man sa gate ni Ma'am Hilda. Hay! Ansa naman? Hulot gito kamatay ang mga bata nga nangaligo! Mulang, Nganong, wa man dayon mulihok si Achilles? tungod lagi ko no kay makitaan siya sa publiko nga mausab siya. Nga unsa man? May rason sa baya. Kay, ingon anak karon oh. Napagya na nga ang batang Achilles, mao si Agwa ug ang taong tubig. Wa na'y prabasi si Achilles. Samukan siya. Ay, bahala na lang! Kay, sama na ron oh! Wa man gihapon siya makalikay! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!